Update sa kasong pagpatay sa batanon nga si Christine Lee Silawan. Human sa makadaghang higayon nga giangkon sa akusadong si Renato Lienes ang krimen. Nakurat ang tanan, dihang kaganina mi plead not guilty siya sa kasong murder. Ano ang report? Andam na ko. Andam na ko. Ako manggi sa yun ako. Kung sa ihatag ako ng labatan. Kini ang pamahayag sa 42 anyos nga si Renato Lienes dihang nahinabi siya sa mga sakop sa media niadtong Mayo 29 ang unang schedule sa arraignment sa iyang giatubang nga kasong murder. Hinuon na uswag man ang schedule sa arraignment karong adlaw. Apan nakurat ang tanan dihang mi plead not guilty si Lienes. Gipasabot ni Attorney Manuel de Gulacion, legal counsel ni Lienes nga nagtinguha sila sa iyang kliyente nga ma-downgrade gikan sa murder ngadto sa homicide ang kaso. What the accused is against is only the charge for murder. But he admits the killing, but not to the murder charge because that is different from murder and homicide because of the penalty imposed. Si Lienes, nga gikuhaan og pamahayag sa mga sakop sa media human sa arraignment, nagdumili na pagluwat og dugang pagpasabot sa pag-usab niya sa iyang pamahayag. No comment lang sa ako, ma'am. Taas na sa... Wala makatambong si Lapu-Lapu City Police Office Director, Police Colonel Limuel Obod sa arraignment kay may gitambungan kining opisyal nga kalihukan gawa sa nasod. Ang Lapu-Lapu City Police Office Director ang mibarog nga nominal complainant human wa gayud mipatimaw ang mga ginikanan ni Christine Lee Silawan. Matod ni Lapu-Lapu City Prosecutor Rosso Zaragoza nga nakurat ang prosecution ning kalit nga pag-usab ni Lienes sa iyang pamahayag. Nakalitan ko nga nung change ang iyang tenor sa iyang pag-plea guilty because last week nga supposed to be nga arraignment, niingon na siya, willing siya mo plea guilty. Karon nga nana siya lawyer nga mo representan niya sa arraignment ni plea not guilty siya. But ang akong sa gikalibgan nga nganong ni plea not guilty siya nga ang counsel nga ni represent niya mapud counsel nga ni represent niya during sa execution sa extrajudicial confession. What we can do actually is still compel him to take the witness stand, and we will be forced to present him as a hostile witness. Because that was executed in front of a public officer. It was under oath. Hayan sa Hunyo 25, ipahigayon ang preliminary conference o pagka-Hunyo 28, mauna ang pre-trial. Gipasabot sa piskalya nga dili kini basta-basta nga krimen gani usa kini kalunuog nga pagpatay o heinous crime. Hinungdan nga dili sila makatugot nga ma-downgrade kini ngadto sa homicide. Kini ilabi na kay lig-on ang mga ebidensya batok sa akusado. At this point in time, what I can say is that the prosecution is not open to it because it is a heinous crime. If they're going to plead guilty, then they should plead guilty to murder. That's what we filed against them, and there are aggravating circumstances that were stated in the information, and so we cannot accept the plea of guilty to homicide only for murder. Kung gusto sila mo plead guilty, they should plead guilty to the charge of murder. And ang kanang ilang kuan pag voluntary kuan plea guilty, ma-consider man gyapon na magamay-gamay ang ilang penalty. But dili na pwede nga inaog nimo sa homicide lang kaso. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Marondina, Balitang Bisdak.